Mga dagkong kalihukan alang sa kapistahan sa dakbayan sa Talisay, ipahigayon karong weekend. Usa na niini ang pipila ka tuig na nga Halad Inasal Festival nga himuon karong Domingo sa hapon. Magsugod ang street dancing sa atubangan sa Santa Teresa de Avila hangtod na sa atbang sa Talisay City Hall. Diin himuon ang ritual showdown. Hinungdan nga gipahibaw na sa hepe sa Talisay City Police, Lieutenant Colonel Ephraim Pagbuyod nga nakaposisyon na ang ilang puwersa nga naglangkob sa gidugang nga kapulisan ug mga force multipliers. Samtang kay weekday o karong Miyerkules ang adlaw sa piyesta, usa sa plano ni Talisay City Mayor Sam Sambulias nga di lang una mo pahigayon og face-to-face classes. Ug himon una ang modular distance learning aron kahatagan og higayon ang mga tinun-an nga makasaulog sa piyesta ug makasimba. Turya ko sa DepEd, I'm getting their opinion about modular na type of kanang classes, distance learning lang. The decision now will it be on the 15th or the 16th, but most likely on the 15th para makasimba, makaatog simbahan ng mga bata.